daghang mga tao karon nga moingon dili pa ko ready nga mo pasaylo. Na manaingon ana no. Saban, sakto ba ng pagkasultiha? Pasaylo ala ng imong bana nga nangabit, di pa ko ready. Kanang imong silingan nga nangilog sa inyong yuta, pasaylo ala nga di pa ko ready, Father, maybe later. Sakto na, dili. Kamo, mooyon mo ana o dili? Kanang nagpatay sa imong anak, niya girape pag yun, niya imong pasayloon dayon, o moingon ka, di pa ko ready. No? Ba man mo'y klaro. Muna itong batasan. Muna ang porting gubutan na ros kalibutan. Kaya nga naman, di pa ko ready. Niya kaya di man ko ready, di man ko kapasaylo, unsa may akong iilis, kasuko. Pagdumot. Napagiuban mo, ingon, Pader, iampo taon ko nga makapasaylo ko aning akong anak, makapasaylo ko aning akong ginikanan, makapasaylo ko aning akong uyuan. Mga inana ba? Iampo ko. So mga igsoon, di tapailad ha. Ang pagpasaylo is necessary part of our existence as human beings. Isip mga tao ba, importante kayo ang pasaylo. Muna nga ningon si Jesus, ayaw paglimit sa imong pasaylo. Ngadto lang sa pilato, 7. Himuan ang kapito. Ya, nasayod naman ta nga kining 7 kanang 7 signifies perfection. So pasaylo agyod sa kinasingkasing. Pero sayop sa nang giingon sa panultihon nga forgive and forget. Ako sogra ba sa taanan? Ako, Father, naka-forgive man ko, pero di ko ka-forget. Forgive and forget. Pasaylua niya kalimti. Buang sagang. Nga naman, kung saan namalay kapuslanan sa imong memory. Naaman tayo memory. Kung sa computer ka, nga inig-delete nimo, inig-cleaning nimo, inig-reformat nimo sa imong memory, wa na gyud tanan. Naa pa manggani gyud ngadto sa trash bin. Imo pag yun ang i-delete, trash bin. Naa pa gina siya sa patoy tawagan ng pwede ko no ma-retrieve. Muna ka nang picture sa imong kabit, imo na nang i-delete. Wa na na trash bin nimo. Pero susiho na dito yun sa network, naa pa na. Kana, kuan gani na siya, ha? Makina gani na. Unsa nakhantaw nga naagid tay infinite na memory nagihatag sa Ginoo. Unsa may sakto, dili forgive and forget. Forgive and say sakto. Lagi gid mo klaro. Forgive and accept. Pasahilua o dawata. Kana mo sakto. Dawata nga nahitabo. Dawata nga ingon ana gid na. Nya sumpay dayog maging sino ka man, mamahalin kita. Mo na sakto. Imong dawaton nga siya nakasa, pero imo nanggi pasaylo. Arog mahinumdom ka siyang sa dali kikang moingon, dawat naman na nako. Nangabit na lang sa gigusab na imong asawa, bay. Dawat naman na nako nga ikalima na niyang kabit. Isa wa ka masuko, suko, pero gipasaylo naman na nako. Unsa niyang makakita ka siyang kabit, unsa imong bation? Suko, sakitan, pero dawat naman na nako. Kanang imong naong, dawat naman ni nako. Tanawan ang wa kadawat sa naong, siging usab sa naong. Wa gyud ka pasaylo ba siyang naong.
Sigihan yung usap, di kadawat siyang buhok, sige yung color, sige yung color. Ay, dawata na lana. Dawata bang kamatuoran? Ana, di kadawat siyang asawa, nga dagko na kay bilbil, iya gitong pangitaon katong, nagkauyab pa sila nga 20 years old, niya karong 60 years old na, 50 years old, kadto lang yapo imong pangitaon ang 20 years old. Ay, kuan ay, dawata na. Dawata na. Oh, ayaw na pagsipangita ato. Sakit magud pa din, pasaylo nga na, mao na siya ang cycle niya. Kinahanglan ba ang pasaylo iunya-unya? Naago na nimo, kuyog na nimong pagbatia, kuyog na nimong kasinatiana niya. Imo pag yung unya-unyaon, kuyog na guna nimo, diha dayon nga naman. Unsa may resulta kung dili ta mo pasaylo? Ang pasaylo nga dili nimo ihatag dayon, mahimo ng torture sa imong kasing-kasing o hunahuna. Magsikay kong pisti nganog yun. Huwag yung batasan. Kada adlaw gitorture ka na. Masa may imong gusto? I-torture ka o i-comfort ka? Tubag. May kayo mo yung comfort. Kinsa mo sa ganahang i-torture? Comfort. Pero unsaon man nimo pagka-comfort nga di man ka mohatag sa forgiveness. Kanagong forgiveness, you release the negative emotions. Inig-ingon nimo, gipasaylo ti ka. Imong gi-release ang imong negative emotions. Moingon ka, di ko kapasaylo. Imong gitipigan ang imong negative emotions. Torturon ka na. Naroy mga tao nga hapit na lang mga matay, gitorture lang yapon. Unsa ra ginaingnan, gabahin sa limos sa ilang ginikanan, naglagot nga nung wa siya bahini. Kana ra gyud. Nya iya ditong gisubay-subay, ingon ana ginang manghura, ingon ana ginang magwanga, sukad pa ng gagmay pa mi bisag magbahin anang sudan, labi ginang iya, magbahin anang pan, labi ginang iya. Inig iskwela na mo, labi ginang iya, ang amo 50 tabos ra among baon, kanang iya piso gina. Wa gi batasan ang tawanan kan hinumduman to nimong tanan ba, manglihok man to katong tanang negative emotions, anna gitorture ka Diya bitay kausa nga nakauyab ko ba niya ang koan nga kong uyab ning kalit lagbiya nako. Wagi kanang notice ba, di na mutagad, di na maminaw, akong duolon mudagan, ug akong nahibaw-an nga nagkauli di ayo ang iyang ex. Sakit kayo, akong gibati niya, 6 months pa lang niya to, 6 months pa ba? Ako rasang usag apuyo sa balay niya, magsudan in taong kong luy ag asin. So torturing yung kayo ang sitwasyon niya. Way hapit kwarta niya, di aunta kay kaparaygan nga makawa sa imong gibati, di asad noon mo tagad kana laging iniglok do na kus uling ikas bukid lagi kay moy akong pangarga dito ini ka weekend magtu akong luha usahay. Niya mo adto ko niya kay mo aksyon ko pangutana ti yung tagad niya kay ko sige man kog ampo kabasa man ko ani mo nang di ko kalimot ani Mateo chapter 18 pasayloag kapituan kapito. Ingon din ako na masag may mga common friends, wala lagi mo magkuyog Chris nako di naman mo tagad nga no na siya wa sa ko kibaw. So wa ka kibaw nag-uli na og ang iyang ex kay ni uli iyang ex karon nya na wa man din sila klarong break up nako mao ba ay sus nakit ang ginako nagkuyog ko tuan na agas na sa dakong luha nya ningon ko sa akong kaugalingon, kung di jud ka mosulti nako nga buwag na ta kay di jud ka makigsulti nako, di jud ko mangitag lain.
magpabilin kung buutan nimong uyab bisan og buangon kang pagkauyab. Sa in English na, I remain your faithful, or I remain a faithful boyfriend to an evil girlfriend. Pwede sana ninyo i-apply, I remain a faithful husband to my unfaithful wife. Dito tanong, I remain a faithful wife to my unfaithful husband. Nya unsa may gamito na forgiveness. Kada nako kahinumdom, kada nako kakita nila, I forgive, I accept. Part naman is akong kinabuhi, part naman siya sa akong kinabuhi, I forgive, I accept. O, mao na, sige na nagkuhan. Mausan na gibuhat sa Ginoo nato. Kay porti na itong daghanag sa, balik-balik ako, na ako isa nga magsigilag balik-balik. Kahibaw kong gipasaylo ko sa Ginoo, pero balik na sa pagkasa. Nya mo na ang Ginoo nisulti sad nako, nisulti sad ninyo nga sama nga kamo akong gikaluy-an, ihatag sad ng maong kaluoy o pasaylo ngadto sa inyong isig katawo. Ang nakapeligro ra ba in relation to God, who is our supreme judge and the only judge at the end of life. Siya ra gyud mohukom nato, malangit ba ta, maimpierno ba ta. Ang nakaapan di ay ibase niya sa atong relasyon sa atong isig katao. Ingon siya, di ga ninyo pasayloon ang inyong isig katao, di gyud sad ta mo pasayloon. Ang nakalisod pa gyud, ibalik niya ang silot nga iya na untanggi papas. At tanawa diri kaning unang sulugoon, nakautang og milyon ka pesos, unsa may himos agalon pagpakiluoy niya, gipapas ang milyon ka pesos na utang. Wa man siya mo pasaylo adtong nakautang lang niya pila ka pesos, gibalik ang silot sa milyon ka pesos. Karon si Manasanta maron ang sana kanang Kwaresma, ya labi na gid ini ka Holy Week, kinumpisalay to the max man ta. Siging kumpisal, maglinya gyud na kumpisal. Congratulations, kinahanglan gina nato buhaton, mangumpisal kita, gipasaylo natong sala, pero di kakapasaylo sa nakasa nimo kadtong tanan nimong gikumpisal, sukad pa ka nagsugod sa imong first confession, hangtod karon ibalik nagtungtong sa Ginoo nimo ang maong silot. Tige lingi ay mong tupad ning na gusto kang silutan, pangutan na ba? Mingo, di ko ayaw nagyog silot sa mga tao, ayaw nagyog silote. Kamong mga ginikanan, latuson na ninyo inyong anak, kaya di mo kapasaylo sa ilang nabuhat na ang imong sala ibalik na sa Ginoo nimo. Mas may pag-imo ng pasayloon nimo mga anak, kay mahimo pa ng puhunan nga hastang bag-o nimong saha mapapas pag-apil. Naingon ako, Pader, di man ko kapangumpisal, kay di aman ko laing nasod, ya wala pa may pangumpisal diri. Pader, pwede mangumpisal sa online? Nako, di pwede. Personal gina. So, Pader, mamatay ko, sao naman lang ni. Nako, karon dayon, pasaylua ang tanan nga nakasa nimo. Pasaylo niya sa imong kasing-kasing pangayo sa pasaylos Ginoo, og mamatay ka karon nga dili ka uli diri sa Pilipinas, malangit na ka. Unsa may imong pinaka di lisod pasayloon, siya nga dugay na maming buwag sa kumbana Pader. Nako nga naman siya, tuwa mo siya sa iyang kabit, nako makapasaylo ka sa imong bana. Sa sige, ako nang pasayloon. Ako iguli ni mo dire, og makiguli ang imong bana, pero dadon niya iyang kabit, kay tiguang na sa dintaon. Imong madawat, di sa kuana pa rin, nakuawa na, di ka mapasaylo. So, why sacramental confession? Pero dunay gitawag og heart-to-heart confession. Gipangayo sa nas Ginoo. Pero kitang mga Katoliko, dili ta makontento sa direct to God.
para ra na sa extraordinary situation. Pero normal situation, mangumpisal kita, humble down kita in the sacrament. Pero lagi ayaw sad pakasad ang imong isig katao. Muna sa atong unang pagbasa, nagsigig yung pakiluoy ang kanisi singa na to Asarias nagrepresent siya sa gisilutan nga nasod sa Israel. Giilan niya ang ilang pagka makasasala og mibalik sila pagpangayog kaluoy sa Ginoo. Ayaw kami himua nga maulaw kundili tagda kami diha sa imong gugma og dakong kaluoy. Mao na iyang pangandoy, tagda kami. Nya kita sad managad sa tas atong isig katao uban sa dakong gugma og kaluoy. Nya ihatag nas Ginoo ang iyang pasaylo. Yes, unsay timaan? Muluag dayon imong dughan. Inig kinasingkasing mo na ingos Kristo, pasayloa gid ang inyong isig katao sa kinasingkasing gayod. Kay muluag gid na imong kasing-kasing. Kana bang tininuod ba? Sincere and complete forgiveness. Why gibilin ba? Dili pa rin anak, sige, pasayloon na ako siya, basta dinan na niya usbon gani anak, bantay lang gani sa nako. Na ay kondisyon, perfect yun. Ingna yun, gipasaylo na nako siya, bisag iya pa ng balik-balikon pagbuhat, okay ra yun. Yan. Haron og magsigig pangawat ang imong anak sa inyong kwarta kay nisuyop na siya, sigihan lang gid nimo siya pakawat. Sigihan kag ilad anang imong igsuon tungod kay nagbisyo na, asigi lang yung kag pailad. Pareha ba ni Bishop Chupilo kamumot ba? Sigihag ilad ani mga kahoy, ibaligya ang kahoy, pabayran niya, ituyok ra nga tusloyo, ibalik na sang kahoy, niya og masakpa na sa kahoy ibaligya, manok na sa ibaligya niya, inibutang tusloyo, kuhao na sa glain, ituyok ibaligya. Kanina sang mga pliti, mangayog pliti, itong itraday dito sa unahan. Unsa may gisulti ni Bishop kamumot kuno, ug masakpa na, niya i-report nga to niya, Bishop, giilad ka ni mga tawhana. Mukatawa ras Bishop, may nalanang kitay mailad kaysa kitay mangilad. Nakasimpulan ang tubaga. Ang manok Bishop gibalik-balik og baligya kanapo na tanibayan maura gyapong manuka. Ingon sa katawa sa Bishop, bantog ra ang manok murag nag-uniform. Kay kada pakita Bishop day manok mutog kulura. Dito lang dong. Di ba kay siya mususi pagtanaw usara man day kabuk manok maura gyud kulura siya bantog ra murag nag-uniform. Gihimo lang katawanan. Pero ang kasing-kasing ni Bishop siguro gyud ko malipayon, malinaon. Katapos ang lingi. Ingna, kumusta ron imong kasing-kasing malinaon? Allah, patay ka diya. Sige na manindog na ta mga malinaon.